Hallelujah. Wow. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Wow. Hallelujah. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong pag-anhi, daghang salamat sa inyong presensya karon dinhi sa balay sa Dios. Hallelujah. Nakadasig sa matag usa Ginoo ang atong presensya. Hallelujah. Lingi ay mong tapad o niya ingna siya. Salamat sa imong pag-anhi. Lingi agbalik ingna panalangin ka. Siguro daghantang mga nadawat nga mga istorya, nadawat nga mga pulong gikan sa mga tao atong nadunggan mga igsoon, pulong sa tunglo, pulong sa panghimaraot. Sometimes mga kuminto mga igsoon nga makapaguba, makapadaw nato, pero ang tinud-anay mga igsoon, diha sa kasing-kasing sa Ginoo ug diha sa huna-huna sa Ginoo, panalangin ka. But let's read the word of God together. Diha sa paggipadayag, no, kapitulo 3, Revelation Chapter 3, mubasa kita gikan sa versikulo 14 ngadto sa 22. Hallelujah. Revelation or sa Bisaya pa sa imong Biblia gipadayag, no? Kapitulo 3, versikulo 14 ngadto sa 22. Again, ang sulat kini gikan ni Ginoong Hesus ngadto sa kasimbahanan. It is a letter written by Jesus Christ to the churches. Hallelujah. Og atong basahon 14. Isulat kini alang sa anghel nga nagabantay sa iglesia sa Laodicea. Mao kini ang giingon sa gitawag nga amen, agiingon sa gitawag nga amen ang kasaligan ug matuod nga saksi. Siya ang tinubdan sa tanang mga gimugna sa Dios. Nasayod ako sa inyong mga binuhatan. So grabe gyud. Nasayod gyud ang Ginoo. Dili kamo sama sa bugnaw o kahainit nga tubig. Unta bugnaw o kahainit kamo. Apan tungod kay sama kamo sa init-init nga tubig, dili bugnaw o dili usab init, isuka ko kamo. Wow, this is a hard word, no? Nagaingon kamo nga dato kamo, nga gipanalanginan kamo og wala nay nakulang kaninyo. Apan wala kamo nasayod nga makaluluoy gayud kamo. Tungod kay kabus kamo diha sa pagtuo, buta sa kamatuoran ug hubo at tubangan sa Dios. Busa tambagan ko kamo nga mupalit gikan kanako og bulawan nga gipaagi sa kalayo aron mahimo kamong dato. Palit usab kamo gikan kanako og puti nga bisti aron matabunan ninyo ang inyong makauulaw nga pagkahubo. Og palit usab kamo gikan kanako og tambal nga ihapla sa inyong mga mata aron makakita kamo sa kamatuoran. 19. Ang tanan nga akong gihigugma gibadlong ko og gidisiplina. Busa pag hinulsol kamo og ayuha gayud ninyo ang inyong pamatasan. 20. Nagatindog ako sa pultahan og nagatuktok kung adunay makadungog sa akong pagtawag og mupadayon kanako sa iyang balay, musulod ako ug mag-uban kami sa pagpangaon. 21. Ang mga nagmadinaugon palingkuron ko tapad kanako sa akong trono. Sama kanako nga nagmadinaugon usab ug kamo nagalingkod tapad sa akong amahan diha sa iyang trono. 22. Ang naminaw kinahanglan nga maghuna-huna kung unsa ang giingon sa Espiritu Santo ngadto sa mga iglesia. Sa English pa, those who have ear, let them hear what the Spirit is speaking to the churches. Whoa! Hallelujah. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat Ginoo sa imong pulong. Salamat nga imong pulong kamatuuran ug salamat ang imong kamatuuran magapagawas kanamo gikan sa mga gapos Ginoo Lord God o mga bakak sa kaaway sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga bisan mahanaw pa ang tanan apan ang imong pulong padayon nga magbarog Ginoo Lord God ug dili matayog. Salamat kayo balang Espiritu, ikaw man ang among bantugan nga magtutudlo, imo kaming tudluan karon, imong ablihan ang among salabutan, espirituhanong salabutan ug idulungog haron among madunggan ug masabtan sa espirituhanon nga bahin gayud Ginoo. Mo'y among pag-ampo Ginoo Lord nga imo kaming tagaan sa pagpadayag karon. Bag-o nga tinapay gikan sa imong trono o Father God. Among gihikling ang tanang mga butang nga makababag sa among pagdawat sa bag-o nga butang nga imong itudlo kanamo. Og Lord, nag-ampo kami nga imo akong tabunan sa imong cross, haron ikaw ang makita ug madungog og dili ako Ginoo.
Mao akong pag-ampo nga imong gamhanang tuong kamot magagunit sa imuhang galamiton karon. Haron ikaw ug ako magapamuhat alang lamang gayod sa imong kahimayaan. Sa ngalan ni Kristo Jesus ug ang tanan moingon og amen. Amen. Wow. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Andam na ba kita alang sa pulong sa Dios? Oh, hallelujah. Salamat sa 20 ka buok, Lord. Andam na ba ta alang sa pulong sa Dios? Hallelujah. Excited ba ta sa buhaton sa Ginoo karon? All right. Hallelujah. Praise God. Ang naon sa excited be? Actually kaning nga joke ni na kanang tao da Dong Judil. Yan yung joke sa una pa sa SPM, no? Hallelujah. Praise the Lord. Well, 3 weeks ago, nagka-problema ako sa ako ang computer, personal computer. Unya, ang tendency, hinay na kayo. Dugay na kayo siya mulo, dugay kay on. Mao na nga, almost a week yun ko nga walay dawn prayer mga igsoon. Nga naman, siyempre, mo mata kag alas 5, alas 6 man ang dawn prayer, i-on ni mo computer, usa na lang ka oras, wa pag yun siya. Nagsige pag, loading. Unya, kung muload man tuod siya, ma-open man, inig-upload na ko og apps, di na siya ka-upload. Tuod man mga igsoon, ang problema ko, unya, nangayo kog tambag, no? In other words, mga igsoon, kung dili ta kahibalo, okay ra gyud ang mga itagtambag. Amen? So nangayo kog tambag sa kahibalo. Amen? Oh, kay kung kaon lang na kayang-kaya mga igsoon. Pero computer naman, dili na kaya. Hallelujah. So ang gibuhat mga igsoon, niduol ko sa akong son-in-law, no? Ang bana ni Rachel. Nga, kuan man siya, computer man ang iyahang kurso, nga mao sa iyang trabaho sa iyahang kompanya. So, nangutan ako kung sa buhaton niya, niingon siya, kinahanglan siya i-reboot. I-reboot kuno, rebooting. Unya, tuod man mga igsoon, ako giputa ng anong kinahanglan man nga i-reboot, tungod kay ang rebooting kuno mga igsoon, kitsa may sa mga pare-pareho na kong edad, murag bag-o tingalin na to nga word ning reboot, no? Ang atong na ilhanra robot. Pero sa mga millennials, kana silang Glen City, kayang-kaya, no? Some, appeal as Irene. Kayang-kaya ang reboot, no? Ilado na nato ang reboot. Pero para sa ako, bag-o na siya nga term. So, ang rebooting mga igsoon is simply clearing the memory and stopping all RAM, no? Consuming task and applications. Kaning RAM, na siya gitawag random access memory mga igsoon sa atong computer. Nga kung mag-update tag mga application, di ta, bisan pag ato na i-close, usahay, kung di gina na ito i-reboot, gadagan pa to siya. O nga, kay gadagan man siya, bugat siya mga igsoon. Di makaya mo nang nindot kung imong computer taas og memory. Ang problema lang, kay inigtaas sa memory mo, taas mang presyo. May tatog, mutaas ang memory mo, ubos ang presyo. Mutaas gani ang memory mga igsoon, mutaas po ang presyo mga igsoon. No? So, ang nahitabo, kinahanglan siyang i-reboot kay daghan akong mga application nga giabli nga bisag ako nang gipang-close ang katong akong mga gihimo naa pa siya gaandar unya nag-consume siya sa memory sa computer mao na siyang nihinay. Hello? Ang rebooting pod mga igsoon, it also refreshes all the services and resolves any hardware software issues as well. So, kung may issues sa hardware o software, mga igsoon, ay mo kabalaka, di ta mag-computer for the whole hour, mga igsoon. I just want to build my message karon nga gihatag sa Ginoo, mga igsoon. Makuha ang mga issues, mga igsoon, ma-resolve ang mga hardware and software issues, mga igsoon. Unya, ako sang kitanaw sa Merriam-Webster Dictionary, niyo po ang rebooting po no, is to shut down and restart. To shut down and restart a computer or program. To start up again after closing or shutting, to boot up again. Unya nailaing meaning murag ni hit sa ako ang kuan ningo da to start anew, to refresh. Woo. Rebooting. Hallelujah. And then last Sunday gahisgot man ta ug unsaon, no? Unsaon ang pag-revive sa atong first love. Amen? Kinsay diri last Sunday? Isang kamot sa diri last Sunday. Hallelujah. Ang uban, adiin man mo last Sunday.
Okay, murag kita mo ko ninyo. All right. So kinsa man diri ang wa last Sunday isang kamot. Paisahon yun, no? Oh. Hadlok murag naibuslot sa ilok ba di mo isang. Okay, so kung diri mo last Sunday naghisgot ta about revival in our first love. In other words, mga igsoon, nga ang pinaka-revival nga atong gikinahanglan, yes, nagtuo ko nga na revival, great revival nga mahitabo, mga igsoon. Pero tungod sa atong giagian for almost 3 years, mga igsoon, I believe nga ang gikinahanglan nga i-revive, mga igsoon, is ang atong first love nga to sa Ginoo. Maybe next week, maybe lang, mga igsoon, it's about rekindling the fire na po ang atong topic, mga igsoon. Nga duslita na to pagbalik, no? Ang kalayo, no? Sa atong kasing-kasing alang sa Dios. So, while naghuna-huna ko, Lord, unsa may gusto nimo isulti sa akong kinabuhi karon ug sa imong mga katawhan, niingon siya, mga igsoon, nga it is time to reboot. Panahon na kuno nato nga mo reboot. Hallelujah. Kinahanglan na ta magpa-reboot, mga igsoon. Amen. Wa ko maghisgot og ngipon ipaibot. Kasi ang pagdungog sa ban magpaibot. Dili, mga igsoon. Reboot. Reboot. Wa man gud say Bisayaan ni, mga igsoon. Hallelujah, no? Nga pwede nimo makuha gyud sa kuan. So it's time to reboot, mga igsoon. And then I asked the Lord, so unsa man asa man sa Bible, no? Nga pwede namong maistoryahan, Lord, that talks about that. And you know what? Nag-church man tawag Efeso last week, just mainly while I read the book of Revelation, gidako niyag balik, diri na po sa another church. And it is found, the next chapter, nga mao ang chapter 3, mga igsoon, which is the church of Laodicea, mga igsoon. So ato ta, no? Balik ta sa verse 1 dong, kaya atong tan-awon, mga igsoon. Hallelujah. Importante kaayo, mga igsoon, before tamo to sa word, importante kaayo nga atong masabtan ang season sa Ginoo kung asa ta karon. Amen ba? Or else, mga igsoon, magsigit tag pangutana, magsigit tag kalibog, o di nato makit-an ang ngay natong makit-an, mga igsoon, kung dili ta masayod kung unsa ta nga season karon sa ato kinabuhi diha sa Ginoo. And now is the time to reboot, mga igsoon. Ningon diha sa 14, isulat kini alang sa anghel nga nagabantay sa iglesia sa Laodicea. So, aring Laodicea, mga igsoon, lain sa nga lugar, mga igsoon, nga naa dito'y simbahan, mga igsoon, no? Kay ang moingon kani gisuwat kini ngadto sa Laodicea, it talks about the churches. Wala lang ni naghisgot sa mga dili magtotoo, naghisgot kini sa mga magtotoo. Amen ba? So kung mabasa ka sa Revelation, it talks about the believers. Ang gihisgutan na ang magtotoo. Kay churches man. Amen ba? So ningon diha nga nabantay sa iglesia sa Laodicea, mao kini ang giingon sa gitawag nga amen, no? Ang meaning sa amen, mga igsoon, is a Greek word. It also means true, no? Truth. Ang kasaligan og matuod nga saksi, siya ang tinubdan sa tanang mga gigmugna sa Dios. So naghisgot kini mahitungod sa simbahan sa Laodicea, mga igsoon. Na kung atong basahon, mga igsoon, sa sunod, unsa man ang gisulti sa Ginoo. Next dong, sa 15. Ningon ang Ginoo, nasayod ako sa inyong binuhatan. In other words, every churches, kung imong basahon, no? I give you an assignment, no? Basahan na ninyo ang book of Revelations diha sa 7 churches. Unya makita nimo nga moingon ang Ginoo, nasayod ako sa inyong mga binuhatan. In other words, wa gyud natago sa Ginoo, mga igsoon. Kitang-kita sa Ginoo tanan natong binuhatan, no? Tanan, even ako, no? Even imuha, no? Kita niya ang atong binuhatan. Ningon siya, dili kamo sama sa bugnaw o kahainit nga tubig, unta bugnaw o kahainit kamo. Nga diri, mga igsoon, na ako'y gamayng problema ani nga verse. Nga naman, kay ningon man diri, ningon man siya, unta bugnaw o kahainit kamo. In other words, sa English pa, I wish you were hot or cold. So ang akong pagsabot ani sa una, mga igsoon, nga pong moingon ta, dili ka mo init, it talks about passionate. Grabe ka dasig, grabe gini siya kainit sa Ginoo.
I don't know if mao ba na iyong pagtanaw, pero sa ako, asaw na maoy akong pagtanaw, no? Nga manag-ingon nga, niingon po nga, moingon kay tagbugnaw, so na nabugnaw mo kas Ginoo. I mean to say, wa na nawagtang ang passion, right? Pero nganong niingon man ang Ginoo, unta, bugnaw ka mo o init. So niyon ko, Lord, okay ra di ka og. Nakita niyo, na? Okay ra di ka og. Kay ningon man siya nga, di ko ganahag lukewarm, gusto ko init ka or bugnaw, di ko ganahan tunga-tunga ka. Init, okay na, maka-jive ta na. Yes, Lord, nanginahanglan jud ka og dasig di nimo. Pero mayon ka, unta, bugnaw ka or init, okay ra di og. Okay ra di bugnaw mi Lord og di mi dasig di kanimo. Unya akong gi-research nga naman kung di ka kasabot, mo research juga mga igsoon. Og akong gi-research. Kaya kibaw kag unsay akong nakita mga igsoon, ang gihisgutan diri mga igsoon, no? Ang gihisgutan diri dili ni siya ang kadasig sa Ginoo o kabugnaw sa Ginoo. Okay, badayon tagbasa sa 16. Apat tungod kay sama kamo sa init-init nga tubig, dili bugnaw o dili init, dili usab init, unsay buhaton sa Ginoo? Kahars po ni Lord, eh. Di pwede kay luwa lang. Suka, man yun niya akong gitanaw, ang Grigo nga pinulungan aning suka, vomit mga igon, vomit man yun. So, abi na ko lain nga term, or lain, di ba? Kung mag-study ka sa Bible, no, ang iyahang Greek, na siya meaning nga mas deeper. Ang meaning ani suka man gyud. In other words, kung di ka init, di ka bugnaw, unya gamgam lang ka, kung sa ato pa no. Hindi ka na isuka kas Ginoo. Kahars po ni Lord. So I begin to do a study. And then akong nabantayan, akong nakitaan sa akong study, sa akong mga nakita nga mga clips o sa akong pagtanaw sa history mga igsoon, nata ipakita nga map karon. I hope na makita, bro. Pwede na to makuan to akong gikuan nga map nimo. Alright. Kita mo. Alright. So mao ni mapa mga igsoon, kanang naay ana nga lingin mao na siya sa Google Maps. Di ba? Naana day Google Maps sa unang panahon. Kung mo makita ang kanang naay identifier diha murag exclamation point mao na siya ang Laodicea. Kung mutanaw ka dito sa taas dapit, pero actually bali man na, so south dapit, naadiha ang Hierapolis. Mutanaw ka diri sa Pikas, naadiha ang Colossae. Ang Colossae, mao na naadiha ang Church of Colossus, ang Colossians. So, while nag-study ko, na-amaze ko. Nga naman, kay kinindi ang Laodicea, mga igsoon, ang ilang pinaka-problema, tubig. Naa sila problema sa tubig, nga wa sila mga wells, wa sila mga atabay. So ilang gibuhat mga igsoon, nagkuha sila tubig gikan sa Hierapolis. Naa sila tunnel nga ang tubig magdagan padung sa ilaha. Unya kining Hierapolis, gi-search nimo, one of the famous nga butang diha sa Hierapolis are hot springs. Come on. Hot springs. Unya, ang kaning Colossae, ma-amaze dyo ka, grabe yung Bible. Gi-search na ko, usa sa famous, no? Usa lang sa famous, naa sila kay mountainous maningang kuan ang Colossae, naa sila cool spring. Mauna, nga naay tunnel, nagkuhag water ang Laodicea, gikan sa Hierapolis, gikan sa hot spring, nagkuha po sila water sa Colossians, nga even until now, naay katong mga karaan nilang edipisyo, nga agianan sa tubig. Nagkuha po sila og cool spring. Are you with me? And the Lord is saying, mas dindot unta og hot ka, mas dindot unta og cold ka. Nga naman, kay ang inig, kani dool ra na tanawon, murag us kadangaw ra na kay mapa ra man na. pero gikan sa Laodicea padung sa Hierapolis, mga 6 miles na ang gilayon. Unya gikan sa Laodicea ngadto sa Colossae, mga 10 miles na siya. So ibutang ta init ang tubig gikan sa Hierapolis, pag abot didto sa ilaha, do you think init paghihapon? 6 miles dagan?
Init paghapon? Sana all. Makaingon sa sana all, no? Gikan sa Colossae, ang tubig nga bugnaw, naagi picture, dawa ninyo, akong sige lang, tagaanta mo sa link, na lang ko kung ganahan mo tanaw. Kay, na-amaze jud ko, no? Grabe yun ang Bible connected sa ato ang history, mga igsoon. Gikan sa Colossae, na ay cold spring, nga naa sila'y tunnel dito, pero bugnaw na siya, pero inig-abot sa Laodicea, do you think bugnaw pa? Nga pareho ka bugnaw sa dito? Dili na. Unya ang nahitabo pagyud tungod kay dili man pareho karon nga grabe engineer. Ang ilaha didto dili ra jud naa sila mga tunnels pero along the way makadala sila mga sediments og mga limes og mga minerals nga maka-cause sa water nga laig baho. Are you with me? Na-connect na to. Mao na nga inom nimo sa tubig, makasuka ka tungod sa iyang kabaho o sa iyang lami. Are you with me? Unya, ningon ang Ginoo nga I hope nga hot unta ka or cold unta ka. Mao di ay nga abi na kog makalusot ko nang pwede ra day ko mag-cold, Lord. Kay ningon biya siya, no? I wish you were hot and cold. Pwede ra jud ay ko, Lord, mag-leave ko og 2 months. Di ko muhali. Mag-leave ko og 2 months, Lord. Anak ko na to, no? Kay kung gusto pa sa Ginoo nga mabugnaw ta, dili ka na, no? So ako gyud kay di ako kasabot, so akong gitry og research, so nakita nako. Ngano man kay Hierapolis init nga tubig, hot water, lami kayo itimplag kape, lami kayo timpla og mga init, no? Di ba kung palit tao, kinsa hilig diri og kanang mga coffee shop. Unsa ipangutana sa kanang naninda, sa barista? Unsa may imo ha, sir? Hot or wag gyud mo ingon, do you want lukewarm, sir? In other words, why ganahan og lukewarm? Ang ganahan nila, it's either hot or cold. Nga kung sa bugnaw kay nga panahon, mangita ta og hot water. Dito ko sa ospital, mga igsoon, bugnaw kayong tubig, ngita kog hot. Kay bugnaw man jud kayo. O nga, pagkataon-taon ni hot man, akong gina nakasawa, na din ni hot and cold, babes, ang ospital. Siya, wala, oy, ni hot naman lagi. Kay dugay dinagan ba? Dugay dinagan na usab na temperature, di siya hot and cold. So, imagine the same thing, the same thing. In other words, ang buot punto sa Ginoo ana, kung dili ka hot, dili ka cold, unya pag abot dito daghan pag sediments ang imong water, makasuka jud ka. Wala maghisgot ang Ginoo sa kadasig diri. Ang gihisgotan sa Ginoo is ang atong way of life. Unsa to'y tawag sa Ginoo nato, no? We are called, no, to preach the gospel. Gitawag ta sa pag-preach, no? Sa pagsulti sa maayong balita, sa pagwali sa maayong balita. And sometimes mga igsoon, actions speak louder than words. Nga gani, bisag wa pa kay iwali, makakita ang tao sa transformation o sa gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, though we are not perfect. Come on. Daghan ako mga sitwasyon na mga igsoon, ako mga classmates, no? For mila ka years, wa dyan na mag-communicate na ko kay choir lagi ko sa una. Choir man ko sa Santo Niño, choir ko sa cathedral. Nya karon nagpastor sa Nawagtang. During the time of pandemic, nag-start ko sa dawn prayer. Daghan na kayo nag-contact. It's because nakita nila na nag-ampo ta. Wala ko nag-invite nila, but nakakita sila that we are praying. So, dili lang di ay ang pagsulti sa maayong balita mo'y makapada sa mga tao sa tilan sa Ginoo. Hasta di ay ang atong
Come on. Are you getting this? And God said, I wish you were cold or hot. Kaya mga tao, ganahan, anak. Ganahan sila, it's either hot or cold. Pero ang imong tubig, lukewarm pa, naapay sediments, maunang masuka siya. In other words, sometimes there are two ways to speak. Aning maunay Christian, mga igsoon. Naiusahay mo ingon, maunay Christian. Asa na tos Christian diri? Christian? Asa ka dyan? Isang kamot dyan? Ato kita kung Christian kanina dali. Nag-CR si Christian. Pwede mo ingog, maunay Christian. Pwede san mo ingog, maunay Christian. The same thing through lahi nga naman because sa ilahang natilawan. Imagine gitagaan kas balang espiritu. Kinsay nasayo diri nga templo kas balang espiritu, moingog amen. Hallelujah, arang-arang kay nasayod sa salamat Lord. Templo ta sa balang espiritu. Unya kay templo ta, mamunga ta sa bunga sa balang espiritu. Nanas Christian, igawas na. Hallelujah. Ako ning kabasket sa una sa katungwa pa ko katunog bula mga igsoon. Pero kay gikapoy ko ana magsigig ilog-ilog na po ka tao mag-ilog-ilog og usa ka bula, gituna lang na kung ako mga igsoon. Usag asa ko mo adto na ako'y bula, bahala mo diha. Hallelujah! Makajuk-juk kita ninyo ano, ang yung now yan. Magjuk-juk kita. Hallelujah! Amen? Amen. Hallelujah. In other words, what to nag-talk ang hot and cold sa atong kadasig sa Ginoo, nag-talk to about sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo mga igsoon. Balik ta sa atong bersikulo. Come on, come on. Okay. Apan tungod kay kamo kay sama 16 daw, sorry. 16. Apan tungod kay sama kamo sa init-init nga tubig, dili bugnaw og dili usab init, isuka ko kamo. Sama sa uban, no? Nga makakita sa atong kinabuhi, o nga, di sila kakita ni Kristo mga igsoon, mura bitaw sila mo palayo hinoon, rather than mo paduol sa Ginoo. I'm not talking about mo paduol nato, ha? Kaya di man na atong trabaho nga mo paduol ang tao nato. Hello? Ang atong trabaho nga mo paduol ang tao sa Ginoo. Ato na ganing tad-on ang tao diri nato, di na siya mao. No? Kaya ang atong work nga kinahanglan atong kinabuhi mo paduol nila ngadto sa Ginoo. Amen. Muna ako dili bisag dili ako'y mawali diri mga igsoon, okay ra gihapon. Amen. Oh, ngano man kaya ang among trabaho diri paduol mo sa Ginoo. Amen. Okay, 17. Nagaingon kamo nga dato kamo nga gi panalanginan kamo og wala na kamoy wala nay nagkulang. Oh, maunay ilahang pagtanaw silang kaugalingon. Kay in fact, sa tinud-anay lang mga igsoon, ang Laodicea is really a big church. Dato gyud kaayo sila physically. Inana sila kadato. In fact, mga igsoon, sila mo ay largest deposit na sila banking mga igsoon of gold. Ang Laodicea. Another famous thing sa Laodicea mga igsoon, grabe sila sa medical nga side mga igsoon. Unya ang ilang pinaka-master sa medical is optometry. Unya napa sila ilain nga mga products nga grabe best gid sila mga igsoon. Unsa man na mga igsoon? Clothing. Grabe sila. Mao na tulo ka butang na sila banking. Na sila gold deposit, sila kinadak-an, na sila medical nga facilities nga focus on eye, optometry, o nga na sila clothing mga igsoon. Na sila inana nga industry mga igsoon. So dato sila. Pero dili tinuod nga wala na sila gikinahanglan. Mao nang ningong Ginoo, nagaingon kamo nga dato kamo nga gipanalanginan kamo og wala na kulang kaninyo, sayop na. Tungod kay tubig palang daan, wala na. Tubig palang gani daan, makasuka na kasi ilang tubig. So pwede ta magnegosyo tubig dito sa panahon sa una. Karon wala nanay daghang bottled water dito karon.
Pero sa ilang panahon sa una, naa kay business nga water, nga mainom dito, sakay ta tato, bro. balik ta ato nga panahon, no? Ningon ang Ginoo, apan, physically, mao na ilang nakita. That's how they look at themselves. And sometimes, mga igsoon, inana atong tanaw sa atong kaugalingon. Yes, na ako'y kwarta, yes, pahiluna na tanan sa akong kinabuhi, yes, na ako'y sakyanan, yes, na ako'y balay, yes, na ako'y ministry, everything nahiluna as if wala na kay problema, mga igsoon. That's how we look at ourselves. But ningon ang Ginoo, apan, wala ka mo masayod. Ngaon sa man, nga makaluluoy gayud kamo, tungod kay kabus kamo, diha sa pagtuo. In other words, nagkadako ang ilahang wealth, nagkagamay ang ilahang faith. Dili ako'y kasulti, mga igsoon, ato ning gibasa ang Word of God. Come on. Ningon din sila, kabus ka mo. Nga, awkward kayo. Ningon na Ginoo, kabus mo. Nga, sila mo'y pinakadako nga na gold deposit. Nga, ningon dayon, tungod kay kabus ka mo diha sa pagtuo, buta sa kamatuoran. Ningon ang Ginoo, buta mo, o nga ang ilang pinaka-master sa medical nga kuan is optometry. Isn't that amazing? O nga, ningon din siya, hubo at tubangan sa Diyos. In other words, ang ilahang business, ang ilahang industry is about clothing. O nga, ang tanaw sa Ginoo nila hubo. Hinumdum mo nga ningon si Jesus, they thought they are wise, but they are foolish. In other words, unsang mga butang nga atong gitanaw sa atong kaugalingon, nga atong gibasihan ang kalibutan nga standard mga igsoon, opposite na diha sa espirituhanon nga kinabuhi. Kaya bisag naa nila tanan, dato sila mga igsoon, ningon sila, kabus kamo diha sa pagtuo. I don't know with you, pero ako mga igsoon, kung wa mo kay balo, no? Nagpuyo mi sa una sa squatters area. Dito mi nagpuyo sa kaning, kasi nakatultol ninyo sa abattoir sa una, Ihawan. Dool sa dool sa SM. O nga, pagpuyo na mo dito, gipapuyo mi sa kong ugangan dito mga igsoon. Dako siya nga balay mga igsoon, pero naigamayng problema. YCR. Dito ko nakat-on og cowboy mga igsoon. Kay ba mo unsay cowboy? Unsay buhat sa cowboy mga igsoon kanang mag-ana bitaw og PC. Ngano man, tungod kay wa man mi CR mga igsoon, katultol mo ani siguro magtigagian mo ani. Adto na mo ibutang sa SM Bawal. Live ra ba to, no? Dayong ihigot nimo, ang man sa imong biyaan diha sa imong balay. God bless nimo. So, inigtong ang gabi. Patong din sa pantawan. At tubang dito sa dakong hawan. Dito minakaton og cowboy mga igsoon. Kami tanan, akong asawa kay bawo na magkinauboy. Akong anak kaluha kay bawo na sila magkinauboy mga igsoon. Okay lang na og kausaras usa ka adlaw. Ang pinaka problema ka nang mag-LBM ka. Hingigo jud ka kaayo. Kapila ka maglabyog. Karon ang katawunon mga igsoon. Kay since wala pa may suga ditong dapita, naay mga balay dito nga nagkonekta og suga diri sa moa dapit. So ang tendency naay kuryente gikan diri padung dito sa ilaha. Diha gyud sa tunga-tunga. So day kausa nangadto mi dito sa bunturan, dito sa may hawan. Pag adto na mo dito, kaya mo yung gitanaw, gisusi o gitanaw ditong dapita o asa na nga tugpa panalitan. Wa pa mi kaabot mga igsoon, nakahangad mi sa kurinti. Naaman day mga kwaknit dito nagkumbitay mga igsoon.
Siguro may mo, pawiusan na yun, lisuda na yun sa kong kinabuhi. Pait na yun kayo. Kasuway mo ba CR? Come on. No. Inato ka pait. Unya, the Lord blesses. Kaya mo panalangin man yun ang Ginoo. From glory to glory to glory to glory, mga igsoon. Until such time, pag abot nimo sa point nga naanan nimo, mga igsoon, na naana kay CR, bahala na dito maggubat ang Russia o Ukraine, wala na'y problema. Shoo! Pa! Poop! Wala na'y problema, kaya naana may CR. Come on! Okay na. Nindot na ang ministry na mga Bible studies. Nakasuwat na ko og duha ka libro. Inana ang dagan, mga igsoon, sometimes personal testimony, ma-focus ka on material things. Ngano man mahadlok man ka mabalik sa. Come on, let's be real. Let's be real. Mahadlok man ka mabalik sa. And because of that, ang tendency is ma-focus ka on how to sustain instead of acknowledging nga ang Ginoo mo sustain. And because of that, pressures will come. Mao ni maanata, naananong ko'y trabaho na pressure na hinuon ko. Kay kung dako ko nung batunis, daking walis. Wa mo kasabot og unsa no. Kung dako imong batunis, siyempre dako pud ang bangag kung saan yung pagsuodan ni. In other words, magkadako imong income, magkadako imong need, trust me, magukod gyud na sila. Usahay, mga igsoon, dali mo dako ang needs. Ang batunis hinay. Hinay kay mo dako ang batunis. Ang walis wa na oy. Are you with me? The same is true with Laodicean church. Dako ang ilahang blessing, pero na-focus na sila og unsay naa nila, mga igsoon. But God sees og unsay estado sa ilang spirit. Colossians, the book of Colossians says, fixing our eyes on the things that are above. Come on. Not the material things, but things on the above. O nga, ningon diha sa book of Corinthians, mga igsoon, nga unsay mahitabo sa things nga dili makita, mo manifest na sa things nga makita. In other words, if there's something sa atong spirit, it will be manifested outside, mga igsoon. Mauna nga, bisan asa talingi, pressure na. Hallelujah. And sometimes we are too focused, no, on the physical and the financial things. Come on, I'm talking about myself. Ako, kuan ni mga igsoon, guilty of charge. Hallelujah. Mahadlok ta mo dako atong tiyan. Sige, tagtanaw sa amin, mga igsoon. Yun, dako ko 1 centimeter. Instead of trying, I'm not saying it's bad to be healthy. But if, mauni akong giwali long time ago, but ang imong purpose, ang imong, what is the motivation of your heart nga magpagamay ka? Is it to look good or to glorify God? Kay kung to look good, mga igsoon, ma-pressure gyud ka. Kay naa pag may mas grabe og abs nimo. Kung ikaw imong gi-workout imong 6 ka abs, naitaw na po ka buok abs eh. What? Kumudako ang imong wings, imong ginatanaw, ang gilapdon sa imong wings. Sus, naiuban ang wings na diri dapit eh. Mura nag-Batman. Inigana ni mo dako, inigana. Are you with me? In other words, kung ang imong motivation is just for physical, mga igsoon, you will be burned out and you have pressure. But if ang imong motivation is to glorify God, I want to be healthy, to glorify God, then the grace of God will be upon you, mga igsoon, nga tagaan ka niya. Lisod ka fasting, I tell you. Feasting, okay ra. Pero fasting gani, fasting lisoda.
Ano? Pero kung ang imong motivation is to glorify God, nga mahimaya pa ang Ginoo nining kinabuhia, nga makaserbisyo pa ning kinabuhia sa Ginoo, tagaan tag grasya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. In other words, maoy nakita sa Laodicea sa ilaha, pero ang nakita sa Ginoo ang spiritual side, mga igsoon. Ningon ang Ginoo, kabos kamo oy diha sa pagtuo, buta kamo sa kamatuoran og hubo sa atubangan. Mao nay giingon sa Ginoo, mao nay ilahang condition atubangan sa Ginoo, mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Verse 18. Ang tambag sa Ginoo. Ningon ang Ginoo, busa tambagan ko kamo nga mopalit gikan kanako og bulawan nga pinaagi sa kalayo aron mahimo kamong dato. Hallelujah. Ningon ang Ginoo, ayaw ka palit og gold sa yuta. Palit mo og gold diri nako nga nag-agi og kalayo. Test by fire. In other words, it talks about our spiritual condition. We are gold being refined by fire. Pero ningon ang Ginoo, palit ka mo, i-purchase ninyo. It's not free. Salvation is free. But if you want gold from me, you have to purchase it. Nga naman, ningon mang Ginoo, palit. Kung yung magpangayo, pangayoon na to. Palit. Nga namang palit man, tungod kay naamantay price to pay. Mutbarog ka sa refiner's fire, naagi sakit, mga igsoon. Naagi presyo nga pangayoon. Naagi price nga atong ibayad diya sa Ginoo. Ningon gud ang Ginoo, if any man will come after me, pam bam bam bam. If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Manay awiton matapos ang misa. Mayong pare, tapos na ang misa. So niingon diha, if anyone will come after me, naagyud tay presyo, naagyud tay bayaran. We have to deny ourselves. And we have to take up our cross and follow Him. The counsel, palit kamo og bulawan nga gipaagi sa kalayo aron mahimo kamong dato diha sa espiritu. Sunod, palit usab kamo gikan kanako og puti nga bisti aron matabunan ninyo ang inyong makauwaw nga pagkahubo. In other words, ang kaning puti nga bisti, it talks about righteousness. One way or the other, kita mga igsoon, apil na ning gaisa sa kamot na atay nahimo nga maawaw ta atubangan sa Ginoo. Ako lang tingali. Sige, ako lang. Na ako'y gihuna-huna nga makauuaw sa Ginoo. Na ako'y nasulti nga paghuman, di na magiging kanibabak, yung mga anak, ay yung labtiki, di na mawagtang. Na atay masulti, na atay mahuna-huna, o naapagyud tay, kinahanglang buhaton nga wa na to gibuhat nga sometimes mauwaw ta diha atubang sa Ginoo. Ningon Ginoo, palit kamo, na palit usab kamo og puti nga bisti diri nako. Come on, ngano man naaman tay bayran, unsa may atong ibayad? Surrender. Haron mabatunan nato ang righteousness nga gikan sa gihimo sa Ginoo, atong isurrender atong kinabuhi sa Ginoo. Kita kung tagaan tag righteousness, lisod kay surrender. Tulison kay tas luyo, asus dali aray. Oh. Nagani mo mution des luyo. Kuhaan pa ta mo, surrender pa ta. Pero sa Ginoo nga tagaan, dito mo surrender. Ano ba? Palit ka mo, isurrender inyong kinabuhi, haron tagaan ka mo, og puti nga bisti haron matabunan ang kaulaw, ang mga butang nga atong nabuhat, ang mga butang nga giyamiran sa mga katawhan diri nato, nga gihimo tag murag trash sa mga katawhan, gihimo tag murag sagbot sa katawhan, gigiwagtang ang atong value tungod sa mga failures nga atong nabuhat. Niyong Ginoo, palit ka mo og bisti kay haron tabunan na nato. Wow, kabiha. Next,
Unsay sunod? Og palit usab kamo gikan kanako og tambal nga ihaplas sa ilang inyong mata aron makakita kamo sa kamatuoran. Ang ilahang medical nga major dito is optometry. Pero atubangan sa Ginoo buta dahil sila. Niyong Ginoo palit mong tambal rin ako. Kay akong ablihan ang inyong mga mata haron inyong makitaan diha sa espirituhanon nga bahin ang mga panghitabo sa inyong kinabuhi. Amen ba? Hallelujah. Praise the Lord. Lingi ay mong tapad. Ingna siya, naapa ba ka diha? Kung wa na mo tubag mga igsoon, meaning to say, wa na diha mga igsoon. Hindi ka na mo, naapa ba ka diha? Hallelujah. Praise the Lord. 19. Pero here's the thing. Ningon siya, ang tanan nga akong gihigugma, gibadlong ko o gidisiplina. In other words, nagtuo ko nga naataron diri mga igsoon. Ang uban unta diri na unta mo'y plano karong hapuna. Nata mo'y gustong lakwon rong hapuna. Pero I believe na amo ron diri tungod kay nakig-make og appointment ng Ginoo niyo, gusto siya niingon nga nisulti ko ninyo ani tungod kay gipangga ko kamo. Ang motivation sa Ginoo sa pagbadlong nato, pagpahinumdom nato, dili haron ubson ang atong ayang pagtan-aw nato. Ang ayang motivation is love. Lingi ay mong tapad ay naghihigugma jikas Ginoo. Si Arin. Di man ni peace be with you, Arin. Gihigugma kita sa Ginoo. Amen. Hallelujah. 20. Pinaka-famous verse, kinsay ti gamit ani. Mga evangelist diha. Mao ni atong gigamit. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice, hallelujah. Pwede gihapon na nato gamiton, pero karon pa ko nakahibaw nga di ni siya para sa unbelievers. Nga naman, asa ni gi-address ni nga letter? Sa Church of Laodicea. Meaning to say, church believer. In other words, it was addressed to us. Diri ko muraog. Diri ko grabe natandog og nahikap sa Ginoo mga igsoon. Because I failed God many times. Trust me. Ako siyang napakyas many times akong kinabuhi. And yet, wala ko gi-rush sa Ginoo. When I read this, nakakita ko nga para da ni atua. Nga niingon ang Ginoo, behold, Reg, I stand at the door of your heart, and I am knocking. Every day, He is knocking. While you are running, He is knocking. While you are hiding from Him, He is knocking at your hearts. While dili nimo siya gusto paminawon, nagsigi siya panuktok sa inyong kasing-kasing. Bisag gusto ka mobuhat o opposite sa iyang gusto, wala mamugos ang Ginoo, nanuktok siya. Nanuktok siya. Andak. Nga ningon siya, kung naamang gani kaninyo diha, makadungog. O nga, kung makadungog mo, di mo maingon nga, Lord, way tao diri. Murag ka ng nanaygon ba? Wa pa gani kasugod, mao pa'y pagsinggit og kay! Way tao diri! Mahibong ang nanaygon, kanya man diay ka! Wa pa gani kakanta. Pwede man. Nga while nanuktok ang Ginoo, maingon ta, way tao ron Lord, busy. Come on. While nanuktok ang Ginoo, mayroon ka nga, Lord, sorry kaayo, nag-struggle pa ko karon, napa ko sa akong mga issues karon, unya natin kaablihan. While nanuktok ang Ginoo, sorry Lord, daghan pa ko kayog bayron nun. While nanuktok ang Ginoo, Lord, di pa ko ready, di pa ko prepare. And God is patiently waiting. Nga ningon siya, kung makadungog kuno kita, og atong ablihan, musulod siya. Unya makigkaon siya. Kaning word nga kaon sa Hebrews, sa Jewish culture, dako kay ni. Kay di gina sila makigkaon og di nila
na sila yung relationship. Kaon lang dias gawas. Pwede ka tagaag pagkaon, di ra kakaon sa gawas. Pero pasudlon gay kanila, o nga makigkaon, meaning to say na kay relationship. In other words, kung musugot ka nga naa kay relationship niya, mupuyo siya, musulod siya, o makigkaon siya, o ba niya. Kung atong tanawon sa English, mga igsoon, diha, behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and open the door, I will come into him. Tanawa mga igsoon, this verse, he's talking about the church of Laodicea. Pero this verse is talking about a personal kanang address. In other words, dili si pastor ang makadaning yo sa imuhang pag-abli or sa imuhang relasyon diya sa Ginoo. Dili imong asawa, dili imong bana. It's a personal decision nga imong pagabuhaton, mga igsoon. If anyone hears my voice and open the door, I will come into him. Wa siya mingon nga kung ablihan ninyo ang simbahan, kita, kung atong ablihan, musulod siya, mupuyo siya, ug makig-uban siya kanato. Come on. And while I was reading this, mga igsoon, giflash sa Ginoo ang tanang butang na for me, makauuaw sa Ginoo. Tanang mga huna-huna nako na makauuaw sa Ginoo. Mga times nga I want to surrender, I want to send my letter of resignations as a pastor. Nga unta, wa man ta ko'y contribution sa akong pagkapastor. Sa atong kinabuhi, kung asa ka karon, sa tinud-anay lang, ang imuha ra gyud is allowing God to move in your life. What tay contribution, mga igsoon? It's only by the grace of God. Kung naamo sa edad, mga igsoon, siguro kadungog mo aning kanta, I'm just a sinner, saved by grace. Bisag doktor pa ko, bisag maestro pa ko, bisag nurse pa ko, bisag negosyante pa ko, it still remains the truth. I'm just a sinner, saved by grace. Bisag pastor pa ko. Now is the time to reboot. Tugutan na to ang Ginoo. Nga mo shut off sa atoa, mga plano. Kaya bawa ko na mo yung mga plano. You come here with all your plans. In fact, ang uban ninyo diri gadalag plano nga gusto ninyong ihatag sa Ginoo. There was a joke by a pastor nga ganahan sa ko. Kana ko nung giingon sa Bible, he sits on the throne and laughs. Mura ko na og ikaw nagdakas imong plano nga to sa Ginoo. O ya pagkakita sa Ginoo sa imong giingon nga plano, mo ni imong plano sa imong kinabuhi. Mo ni imong plano sa imong kinabuhi. Ngano man, greater is the plans of God sa imong kinabuhi, mga igsoon. But God, I'm using this now, delete to the unbelievers. I'm using this verse karon, not to the believers, or not to the unbelievers, but to the believers, to all of us, including me. God is saying, behold, I stand at the door and knock. O nga, ang verse 22, kumuadto tas verse 22, I'm gonna add here, mga igsoon. Verse 22, unsay giingon sa verse 22? Ang naminaw kinahanglan maghuna-huna kung unsa ang giingon sa Espiritu Santo ngadto sa iglesia. Sa English pa, those who have ears, let them hear what the Spirit is saying. Nakadungog ba mo sa tuktok sa Ginoo? Come on. Ako, I really say, dito sa office, I really say, Lord, I hear. Yes, tinuod na ako yung mga ministries. Yes, tinuod, nagwali ko o alas 2. Yes, tinuod na ako yung mga Bible studies. Pero I need a time to reboot. Nga naman, haron katong mga na-install na nga mga programs nga wa na'y gamit sa akong kasing-kasing, mga issues, mga hurts, mga offense.
matangtang to og we have a fresh start diha sa Ginoo. Ganahan ba ta og fresh start diha sa Ginoo karon? Sa atong giagian sa almost 3 years of this pandemic episode sa atong kinabuhi. And some of us, we really went through a lot. Na ay dagko kayong butang nga di nato ma-imagine nga nahitabo sa atong kinabuhi. But God is saying, this is the time to reboot. I'm gonna take all those applications, those things nga nakapahinay nimo, nga nakapasira sa imuhang mata nga makakita sa buhaton sa Ginoo. Can we close our eyes? And I will ask the worship team to just come. Just close your eyes. If God is asking me if I want a reboot, I say, Lord, yes, I want. I want it, Lord. As much as I want that you will bring me to my first love, oh God, I want also a fresh start. A fresh start. Hallelujah. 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 Holy Spirit, speak to us. Speak to us this afternoon. I believe, Lord, nga naa kay gusto nga ipaabot ka namo even sa mga nagtanaw karon online. Kay bao kung nakigsulti ka kanamo, O Dios. You are knocking at the door of our hearts. If anyone, is there anyone here who hears God? Now while you are hearing the message, while naminaw ka sa mensahe karon nga ang balang Espiritu si Ginoong Hesus na bati ngimo nga nanuktok pagbalik sa imo kinamo, nagtuo ka nga wala na kay gikinahanglan, nagtuo ka nga everything is okay, napahiluna na ang tanan, but God is saying, I want you. Come to me. Come to me. I'm standing at the door of your hearts and I'm knocking. I want to be with you. I want to have intimacy with you. I want to give you a fresh start sa imong kinabuhi. A fresh start sa imong kinabuhi. Oh, Rabashaya la Rabasa. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Pakigsulti ka namo karon, balang Espiritu. I need a fresh start. I need you. I need a rebirth in my life, Lord. I need a rebirth, Lord. Cleanse me once again. Pag-uha ko, pagbalik, Lord. Bubuhi ko pagbalik sa kadasig diha kanimo. Allow me to function once again according to what you have planned, oh God. Hallelujah. Take away every fears, every sediments sa amo ang kinabuhi. Na nakakos na mo nga mahimo ming lukewarm. Ang mga need, ang mga kahadlok, ang mga pressures in life, Lord. Ang mga needs sa mong kinabuhi, Ginoo, Lord God. Take it away. Take it away. I want you. I want you. I want you, God. Ikaw ang akong kikinahanglan sa akong kinabuhi. Can we start over again, Lord? Times of refreshing. Times of refreshing. Oh, hallelujah. If you have ears, listen to what the Spirit is saying right now. Oh, Shaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, God. Tugutin lang ang balang Espiritu ng makiksulti. Na siya diri karon. In fact, He's looking at you with the eyes of love right now. Ningon siya, kipahinumduman ta ka, haron dili, haron i-condemn, ningon ang Ginoo. Apan gihinpahinumduman ti ka, tungod kay pinangga ti ka. Tungod kay gihigugma ta ka. And as a father, I want what's best for you.